Halos dili mabugto ang pagpasalamat sa mga residente nga nakadawat sa ilang ayuda nga dala sa LGU Polomolok. Giayudahan ang nahisgutan nga purok pinaagi sa hangyo sa mga opisyal ni ini nga makadawat og ayuda nga dungan sa ilang kasaulugan sa anibersaryo ug tungod sa kapito sa panahon. Usa sa nakadawat sa maong ayuda si Emilita Bayron o giangkon nga tungod sa iyang nadawat may pila ka adlaw na usab nga masalbar ang ilang pangkonsumo. Daghang kaayong salamat laban na sa ato ang mayor sa Polomolok. Daghang kaayong salamat sa ayuda nga yang ipanghatag dako na kanay kayong tabang. Pila na ni kadlaw na tong konsumo. Bisag dili ako ang isa ka staff gihatag kay di katindog ang tagya. Thank you so much. Samtang si George Di Maala ang grabing pahiyom sa pagdawat sa food packs o gipamahayag nga makatabang og dako ngadto kanila ang maong ayuda tungod nga pait ang panahon ug tungod sa hulaw. Dugang pa sa naisgutan nga nagapasalamat usab kini nga silang mga senior citizen ginahatagan og igong pagtagad sa LGU. Damo kami nga diri sa Purok San Miguel, damo kami ng benepisyo. Labi na senior citizen, nakaligo mi dagat nga libre kag may 10,000 pa nga pakapin. Salamat kayo, Mayor. Kahibaluan nga ang nahisgutan nga pagpanghatag og ayuda ang gipangunahan mismo ni Mayor Bernie Palencia pinaagi sa inisyatibo sa Barangay Affairs Unit sa nahisgutan nga munisipalidad. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Casi sa Brigada News Jensen. Brigada News.